Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayang adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Justin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Muli. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Iligan City nga tumantatampo nagdasangan nga Justin. Bay Justin, kuyog ka na. Asa man ta bay? Ato tag Lanao del Norte bay. Magunsa man ta dito? Manarbaho ta dito. Samsay taong trabaho atong sudlan dito eh. Construction. Ha? Ay nagpagkahari agad. Pagandam na kay manglarga tag Lanao del Norte. O sige, larga ta. Liban ako ni mo ba yoy? Nakasud man dahil trabaho din is Lanao del Norte, no? Ingon bitaw ko nimo nga na ay nagpaabot ng trabaho na to din eh. Maay na kayo ni oy. Kesa magsige tagtambay dito sa tuwa. Oh good. Ano bay? Asam daron. Ha? Wa mo trabaho ron kay Domingo man. Suman. Nakit ka? Ikaw lang ba yoy? Pundor ako din sa atong gipuyan. Sama tonggoy. Burang ko dili ulit tao. Laglaag sa kuno. Ah, dinilang ko bay. Kaya waman sag ko'y suruyan ko. Nya, magunsam sa kadire. Mag-cellphone ako din bay. Ikaw, sigut. Kay, mulaal sa ko. Ah, sige bay. Kaya mangitar akong ka-chat diri. Kana na akong gichatan. Wa, may gini-reply oy. Uy, di guwapa ay. Guwapa niya. Oh, Jason yang name. Ha, suwayan akong adi. Niya akong imisit. Uy, hala, ni-reply. Hello, kumusta? Akong tawagan, bi. Nanawag lagi ka. Gusto ra ko magpasalamat nga ni-reply ka sa akong pag-chat nimo. Aw, waman sa pilingaw, mong ni-reply ko ni mo. Asa rin inyo ha, Jess? Didiras Lanao. Ikaw, taga-diinday ka. Taga Iligan City gid ko, pero ni ako ron dinis Lanao nagtrabaho. Aw, kuno na, doon na di ay ta. Duol ra gyud. Kasi mong trabaho. Construction. Hala, parehas mo sa kong kuya. Construction na sa dangyan trabaho. Mo ba? Kining, Jess, kung bakante ko ba, okay ra nga manawag or mo chat ko nimo? Wa magug ko yung mga friends diri gud. Hala, uy, okay ra, uy. Tawagi lang ko kung may time ka. Naana kay na amiga nga taga din eh. Ubay? Ayay ka! Basig, anhi na ka maminyo sa Lanao ba ha? Mayon ta bay. Kumusta, Jess? Okay ra. Di ka busy? Dili man. Nga naman ang ta? Magkita unta ta? Ha? Sige.
salamat in taon nga nakita ka na gyud nako sa personal. Lipay kay ko nga nakita na ta. Nga nung nalipay man ka. Aron personal na kung masulti nimo ang akong feelings. Oh, Justin. Bisan todo bag-o lang ta nagkaila Jess, pero gusto ko may brown na love tika. Justin. I love you Jess ha. May chance ka ako nimo. Ay, lain na po uy. Bago pagayta nagkita, niya ako din kang sugton di ay. Oh, huh? Kung tinud-anay gid ang imuhan ako, Justin, pamisitahi ko. Oh, Jess ha. Pamisita! Ha? Probinsyana ba yan, abay? Ha? Nabay tas probinsya. Lahat mo ng babae sa syudad o sa probinsya. Maong pamistain na lang. Mauwam ko bay? Sabay. Wow. Kung nahigugma ka ng G's sabay, ayaw pag-uwaw-uwaw. Mao na ko nining bahay nilang Jess ha. Bahala na. Tango na ko ni akong kauwaw eh. Mayo! Mayo! Oh, siya to. Na si Jess ha? Oh, uy, Justin. Uy! Migo! Ikaw malagi ni! Oh, anong taon abot pagkisa mo? Inyo hanimbay? Oh, anong taon eh. Ay, Gisa, di nangitan boy. Kinsa nang kita na ko? Oy, Justin, ikaw magudyain na. Hi. Mo din ay mong giingon nga mamisita mo Gisa. Oh, kuya. Uy, igsuon di mo ni Jess ha, amigo? O taon, ang malita na kong manghod. Mao na ako giingon ni mga akong kuya nga nagtrabaho sa construction. Kauban magud mi? Sa to pa, maguyab kas kumanghod. O, amigo? Oh, okay. Okay, way problema. Butam sa ka. Buto kay kunin mo. Salamat, migo. Dali, dayon. Daw makasulti mo ni Gisa. Wagi ko magtuo nga, kauban ba na ako ang imong kuya sa trabaho? Lagi? Unya, kumusta naman akong giingon ni mo, Jess? Ay, kuan, Justin. Ako na biyang gituman ng imong giingon ha, nga mamisita ko ni mo. Maong sugta na lang ko. Bitaw, Justin. Ako nakita nga, seryoso gid ka na ako. Mong, ako na kang isugot. Yes! Uy, sayang ang tingog, uy. Nalipay lang ko nga imo na kong gisugot, baby girl. Ha? Baby girl? Oo, baby girl man ka na ako. I love you. Hala no, baby girl. I love you too. Congrats ba, Justin? Kaya nakawiyab na kita. Salamat, bay. Bay, Oh, ayaw ginagbinuangi si G's sabay ha? Kay, kauban na ba nato? Dinhi ang iyang kuya. di na may tabo ba? Uy, kay love kayo na ko na si baby girl. Ha? Naol, baby girl! Timing kayo kay basa-basa pa ng semento nga akong gimasa. Ako ning suwatan, ug akong isent ni Jessa. Thank you, Justin. Nakauyo na ka sa akong gisent nimo, nga akong gisuwat sa semento. Oh, uy, nice kaayo. Di mo gibutangan yung heart. Kunya na nakasuwat nga, I love you, baby girl. Ganahan kay ko. Thank you. Oh, naunsa man ka nga nanghipos naman kasi mga gamit diya bay. Kung sa daan ang imong mga gamit ya bay, kay uli na sa ligan. Nga naman. Paundangan na sa engineer ang atong trabaho din eh. Ay, unsa? Kun mo na, magkalagyo na dayta ini. Ay, oh baby girl, kayo pauli naman ko sa iligan. Kung anilang day kasla ng mangita og trabaho, aron pirbitang magkita. Wa mo kay kasudlan nga trabaho din ni God. Sige lang, kung may kasudlan ko nga trabaho din mubalik ra ko. Basta ha. O lagi.
Ayaw pangita og lain dito, ha? Di na may tabo, baby girl. Kay love kay tika. Love sa kaayo ka na ako, Justin. Ay, Ay, naunsa man ka nga nagsige naman lang kag hinuktok. Sukad nga nauli ka dinis ato. gimingaw ra ko dito sa lanaw, ma. Gimingaw ka sa lanaw o gimingaw ka sa imong uyab? Sa akong uyab, ma. Pangita og paagi nga makabalik ka didto. Kumusta naman ka, baby girl? Okay ra ka diha? Okay ra gid kaayo. Mingaw na kaayo nimo. Parehas dito, mingaw sa kay kunin mo, eh. Di gid ka mo balik diri. Mangita ra kog paagi nga makabalik ko diha. Di naman mo reply si Jisa kung akong chatan. Bigo naman sa musin. Ganun ka ni siya? Ngayon nawag man ka. Noon sa ka, baby girl. Ay ko tawag kag baby girl uy. Wala mi. Oh, uy, Ay nagpagtawag na ko ha. Kay makigbuwag na ko nimo. usa? Ay, hindi buhatan ako, ha? Maluwi ka. Ayaw tawag ko buwagi. Hello? Hello, baby girl? Ano siya? Gi-off naman niya. Uy, di na siya makontak. Dili mahimo. Buhat ko sa ilaha. Ano ni amang ka? Nangitagi ko pagi nga makaani din sa inyo. Kaya di ko gusto nga imo kong buwagan, baby girl. Hilom, uy. Luod kay paminahon sig tawag mo ako baby girl. Hunungan na bi. Oh, Ug mahimo pa, pauli na sa inyo kay makigbuwag na ko nimo. di ko musugot nga makigbuwagan ako. O sa may akong saan mo nga imo magkubuwagan, ha? Gusto kang mahibaw? Wa na ko'y kugma nimo. Oh, Okay pa tong sa una nga ni akaduol na ako. Pero sa imong pagpauli ug nagkalagyo ta, nawa na akong kugma nimo. di sa maluwi ka. Di lang guta magbuwagod. Maluwi ka na ako. Ay, kung buwagi kay nahigugma ko ni mo. Wa na lagi ko'y gugma pa nimo, Justin. Ug mahimo pa ay ipamugos ang imong kaugalingon kay wala ko'y gusto nimo. Jisa! Bisag yun sana kong pagpakiluoy nga di ko buwagan ni Jisa pero wa gihapon ko niya paminawa. Kay wa na gid kuno siya mahigugman ako. Kanimo Jisa, kung namati kami karon. Ikaw pa gihapon ang niiasa kong kasing-kasing. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagan ning akong tampo. More power, RMN.